Tapos gagamay. Ano, buko. Na, ku ba yung bukog ha? Ano bukog no? Tingitan ka mama buko. Uya, gungitan ka? Sorry lang po. Ato! Bunal mo ron. Daara ka. Ay, lakat-lakat. Anak ko. Anak ko. Din kagikan di ay laag. Nanay, puko pa. Wala na eh. Hindi kuha na nako. Wala na lagi. Hindi kuha na nako. Nga ba? Wala lagi. Sure na wala bukog. Na, langga. Diri lang langga, oh. Hoy, Bunal. diin ka langga. Ang laag. Diin ka laag. Gaya. Ha? Gaya. Nagunsa ka dito. Lunch. Pahit ka og. Yes, boy. Oh, fishball. Ada ke kwarta? Ay, kwarta? Wala. Ay, ngutang rai. Anita, dati luwarta. Ini tak dulu. Saan niya? O nga. Ha? Nga. Nga. Iyon check ka na? Saan dadilo ang kwarta di ay? Ibin, kita nakit na po. Tulungan. Anibin. Na ikaw wala kaligo no, baho ka. Anibin ko mga gasan. Anibin ko sa na. Nanibin. Oram gigapon mo sa nina, oh. Ay, karon rai. Hugaw, man gani na kayo sa nina ni mo. Huh? Hugaw. Puyok. Ngapa baligya aga? Ngapa sila baligya? Mm. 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 Wala na rin silang baligya. Yes na. Kisa nagkurot. Ako. Oh, gaya ko naman kwarta. Ang tayo dito. Kay, saan yung kwarta? Saan tayo dito? Saan din yung kwarta? Nangitam siya. Di na. Saan yung kwarta? Nangita sa kwarta? Ha? Bunal ron. Dugay no? Tingin ko eh. Yati. Sayo ka? Hindi naman. Kiyata man. Oh, bukog na ma? Taong kanya? Hindi bukog. Hindi bukog. Ano naman magbukog ng bata? Huh? Ang ito ko sis mama. Kisa nagluto sa fish lang ga. Mama. Busdo? Gusto. Nadin si busdo ron. Wala. Krikawarta. Hmm. Bula. Takraw si busdo ay. Ko. Ah. Dili ko. Ah. Bakit? Gahina. Labas ko. Kapag krikik niya. Titulorin na oy. Taka raman to studia oy.